Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babe, sorry na babe. Waligi ko makaila itong bayan na babe. Sige na. Tana babe na. Mamalik na sa simbahan. O ipadayon na ito atong kasal. I'm sure to apa mga itong mga bisita. Sila si mami, sila daddy, imong mga ginikanan. Ang atong mga maninoy-maninay. To apa dito, nagpaabot sa itong pagbalik. Dali na babe, come on. Ato na ipadayon na itong kasal. Babe. Dili na ko. Ha? Kung sipot mo ipasabot, baby. Dili na nato ipadayon ang atong kasal, Derek. Oh. Ugwa ni kasal nga mahitabo tali natong duha. Usa? No! Baby, Ang kawaw nga kong gibati. Gipaka-veran pa nato sa press ang atong wedding. Giimbitar pa na ako nga akong mga close friends and relatives. Unya mo ni mahitabo. What a shame! Maong nakahukom na ko. Dili na nato ipadayon ang atong kasal. Ugwa na'y kasal nga mahitabo. no! Dili ko masugot, baby! Ah, si Daddy? God. Ay pagkaroon no, ako makatuos mga bangita po. Taan paglig ko ng bro Derek. Inabito siyang i-clear niya ang tanan. Tanan niya mga babae. Kinsa ba ka ito may babags lang kasal? Itong paggaon. Gitabo na itong mga panapton ang nga murag net ang yang naong. Maong di maklaro yung hisura. Ug may kuyog pang mga pulis. Pero matod pa sa mga babae sa mga pulis nga false alarm ko no. Pating nakasabot pa ko ng hitabu Uy, si bro Derek. Hello bro, hain naman mo. Bro, Hain naman mo si Hart. Ha? ang mga bisita, bro. Ang mga parents ni Hart. Di pa may sa simbahan. Daghan ang utana ko na. Madayon pa ba ko nung kasal? Ginuhol si ko ni daddy na mo ganina. Dili ko na ito bagon ayang tawag. Ang mami ni Hart kay ganina may aksyon kakuyap. Gitabang mo to. Tabang ang paypay ganina sa imong mga isuon nga nanambong. Mau ba? Dili na mo bro. Nagpaabot pa mga tao. Bro, can I ask a favor isip akong best man? Unsa man na? Ipalihok na lang kong ingon sa pare, bro. Huwag i-announce sa mga bisita nga di naman dayon ang kasal. Unsa? Uy, nga nugod. Di na mo sugot si Hart, bro. Unsa? Kuan kining madapat ng hilo to eh. Kay mato pa itong babaeng nakaitom nga nang lawgaw sa inyong kasal. Yung geng na ng mga pulis nga, yung kuyog nga, kuan, papag-auton ko no kay false alarm. Usa? May kuyog siya mga pulis? Mo di wala ko masabti bro. Sa mga gatong animal na to. Dali na mo, balik na mo dire. Wa naman dire mo babae. Pero bro, nakadesisyon na si Hart, bro. Nga di na ganyan ihinayon ang among kasal. Unsa? Palihog na lang kong announce sa mga bisita niya, bro. Nga palahuso na lang sa reception. Kaya sayang sa pagkaon nga, i-cater dito, ang iandam. Di naman ito mahimong ipag-cancel, bro. Kung ikaw na yung pasabot nilang tanan diya, bro. Labi na sa mong mga parents. Kung palihog sa kong ingon nga, di na lang una mi patantong ni Hart sa pagkakaroon. Huwag na ang cellphone si Hart, bro. Kung i-off ko na lang sa di akong cellphone aron sa paglikay sa mga interview sa press, bro. Kung ibisan kinsa gusto mo kung isayod na mo. Huwag bisan usan ninyo nga may baho sa muna himutangan ka. Bro, ayaw nagbuhatan ninyo. Bye, bro, Ganit lang bro. Bro. Hello bro. Giputol niya ang linya. Ako naman nagibutang nila sa kalisod. Sa akong pagsugod pagsulti ang mga tao? Saan ako silang tanan pagpasabot?
Uy! Kung halimbawa palang kung bunggang kasal ang atuan nilang day Carla, ug ang bayot nga si Angela madam, ay, ni kuyog ko nila eh. Kakaunong takog lami itong da. Ay mahimo man tang mga og lami din his carbol istoy ba? Hain naman to sila sa Edward o Gray kay magpapalit og barbecue. Barbecue? Uy, Chip. I know. May inasal yun dito sa kasal nga ilang gitambungan. Aw, inasal ang imong gusto? O sige, magpapalit ang inasal. Oh, kana ba? Oh yeah. Kana gid madam. I-grant gid ang tanan akong wish. Kay alkansi bi ako nimo ron. Kay wa ko kapaninda karon ug man ni. Alkansi ko nimo. Kay ikaw diha. Taga na og halin sa imong ukay-ukay. Suhulan masabtakas pagkuyog mo na ako rong adlaw ron. Malingaw ko ba istoy? Ah. Para lingaw lang gid ako nimo madam. Joke na lang gid ako nimo. Pagsulti bitag pila, kay maaya ko ihatag nimo. Ang pinakadako gyud nimong ginansya. Pila man? Kanang mga kuan kana. Mm. Ma'am Elvira, Oh. Unsa? Wala ka mag-ungo. Unsa? Ha? Sa mukha ni mo eh. Disturbing man ka sa akong una-una do. Kinsa magkang kalit ka malagdool ha? hoy, ayaw og isog-isog ng dauta ka. Masig kag tambok na. Tanod ko na si Carbon. Singka-singka man ka. Katilaw ka ni akong batuta ron. Ka? Bati pa masigag tingog nako do. Ay, di bitaw. Tano day ka diri. Kay nga no day unta santo. Mianhi ka magyud sa kong pwesto sa carbon. Kay kuan ma'am, may mga pulis ma'am. Nangitan Carla. Ha? Mga pulis? Kay nga naman kuno. Day Carla, di ba ta mamauli, day? Unya ata mamauli ang hila, uy. Kay unsa man niya ikasulti ni Ti Elvira, kung mamauli ta dayon. Kay ang ako ra bang pananghid niya, nga motambong tagkasal. Imagine lang nato nga resepsyon na ron. Uy, sabi ay! Imagine niya na ibigin na itong nangaunta. Kanda di na mahimo, uy. Ako mag-imagine ko. I mean, madarag imagine sa akong utok. Unya, kay di man ko magkamaw imagine ang akong tiyan. May kakabayot. Oh, titinol bitaw. Kaya ano? May utok po gani akong tiyan. Nga mo imagine lang sa reception na nagkakaon na tadtos kasal. Kaon kasal. Sus, kung mauna, madalag imagine ang kaon. Daghan kayo hindi manabaho. Kung pwede lang imagine ang kaon, naghanap ka ng maghayang, no? Yung hayang boy. Kung nagka maghayang-hayang, daghan tingaling maghimog mga bata. Ay. Daghan magkabayaan. Andar sa nung kabayot ni mo ang hilo. Bitaw, day. Ug sayo na sa punya ang i-train mo sa mga bata. Dili ka na pa eskwelahon. Wala gamit ang eskwela, day, Carla. Kay nga naman. Na eskwela ha, istorya ta man gini ha. Istorya ta gini Sige, sige hayang-hayang ha. maminaw kong tarong. Istorya, pa-eskwelahan pa din mo. Eskwelahan pa po ko na maghayang-hayang niya, mag-imagine pagkaon niya. Tudluan nila mga bata kung saan sa pag-imagine o mga lami ang pagkaon. Inik-ingon sa anak, magutom na ko ma. Unsa, manalis, lula amada, ang inahan. Unsa may gusto mo kanon anak? Bata, gusto ko kinasal ma. Naala, so ko nag-imagine kinasal. Aron, dali kang mabusog. Tawa sa pangag. Hanggaw, binong bayuta ka, Tawa oy. sa pangag. Malimot masabtani mo kadali sa hitabo, oy. Bitaw, kung ingon pala ka ng live, no? Kung pwede pa lang imagine ang tanang butang, lakip sa kyanan. Kung gusto ka karong Ferrari, ang gusto nimong Ray-Ban, ay imagine nimo din, drive kag Ferrari. Di, gusto ka mo uli sa mansion, may imagine din kang doon, mansion. Tulog ka? Kigutom na gyud ay kayads. Kay bisag unsa na lang imong nahuna-hunaan. Gutom na bitaw. Pero, ay, story-storyar ni Ato, di ba? Kung tinul pa ingon na ng kinabuhi, o sa may gusto nimo imagine nun? Natulog ka? Takdan man tani mo good. Ikaw, kung ano? Kuan, gusto kong maminyo, kung gusto kong mag-imagine ko, gusto kong maminyo og gwapo, og macho, og labaw sa tanan, dato. Inaana gani, imagine dayon ako si Lloydie in my dreams na ako. San Pedro po nga si Sama na, oy, si Balik. bungot sa iring ni mo. Gigutom sa kano.
Kaya mas gabi kay imagination. Ikaw lang neto atong kagutom day ay! Wala si Ti Elvira man ni. Nawa na nangumusta na ni Ronato ron. Hello, te. Te, human na ang kasal. Niya namin sa reception. Mga o na meron sa ingila. Namaka ka na ko, Carla. Ha? Unsa, te? Pagkawa ko magdahom nga mahimo kini ni Carla. Madam, madam, kalma lang. Ayaw palabi og hilak, madam. Abdos ka baya. Madaot ba ito ng bata sa imong taguangkan? Pagkuhaan ka niya. Makuhaan ba, oy? Nga di man ko tinuod nga mabdos. Ha? Ingon to kay mabdos ka. Hagbay na ko nag-early menopausal, oy istoy. Unya. Anong gipatuo man nimo ang tanan nga mabdos ka? Ha? Aron lang gud unta to ingnon. Nga mo mabdos pagyud ko. Ug nga aron dili ko biyaan ni Derek. Kung mahibaw siyang nagsabak ko. Oh, ang mga matrona naman, oh. May ilas ang gimmick aron dili hibiyaan sa mga batan-on nilang uyab. Ikaw ko ni mahigugma istoy. Oh, yeah! Ang pag-ibig naman, oh. Pagkaway, klaro. At tugod mo ba tigugma sa imposible kaayo? Ay, oh yeah! Heh, gilingaw-lingaw man lang ko mo istoy. Halala ka. Oh, Palihog adtuan na sila si Edward o Gray sa ilang pwestong gibantayan dito sa sunod iskina. Ipasira kay may lakton ko. Sila ang pabantayon kuning maong pwesto. O kuyugi ko istoy. Kaayo, madam. Bodyguard ko ni mo ron. Di lang ko maparehas kang dinsyo nga. Driver bodyguard siya sa amo niyang insik kay di mo ko kumaong mo drive. Ma'am, Bibira. Oh. Ikaw lagi ang ibanta din sa imong tindahan. Wala lagi ko kita ng Carlo Gonzila. Madam, ayaw nagtagda madam. Kay gipalayas ko ng tawhan na. Ay, kalimti usa ninyo ang inyong panaglalis istoy. Unahon una nato sa pagluwa sila si Carla ug Angela. Ha? Kaya ano? Unsa ni tabo hindi Carla, ma'am? Kayaan ba sila si Carla, Ma'am Elvira? Ngano man ni? Unsa na rin itabuang? Nayabag! O nang gawas basta sa mga kanananday. Order ta niya, nang gawas ang galit. Ipanggutom ta niya, nang gawas ta mangaon. Ano, sig reklamo Gutom ni ha, kayo. uy? Nagka-order na biya tata Reklamador dito. ba yan ninyo, uy? Kalisol ko glito kaning gigutom ko. Nagka-order na biya tata dito. Balik ka. Nagka-order na tata dito. Ayan tatatay dito, balik ka! Ano nang gawas na gitang? Ano nang gawas na dini? Ano man mangaon? Ay, di mapakalon dito sud, ari mas gawas. Bitaw, uy, makikita na to si Ti Elvira. Sabi na ko nga, ayaw na Sa ka. lain ta restaurant mangaon, mato di Ti Elvira. Lain restaurant? Di kita mapasmos birabira ini. Hala? Hala, tanawa oh. May nindot nga sakyanan niya ni Hunong sa tuntungod. Muna kita ang tuyo. Hala? Oo, ni. Patay. Ganun. Dili ka niyang usa sa nagsunod na to kaganina. Nga mga kaliwat sa gikasal nga imong gibulabog day Carla. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!